and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Unsa kini tapita? Misa mo tamahin nun kalibog ang akong huna-huna. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Sa pagkakaroon pa sa luon ko ikaw, tungod kay gipating babaw mo ka mabuo sa imong utok. Unsay bot mong ipasabot? Ano naratol ka man sa diyang naglinog? Huwag namatay sa linog. Kung dili ka lang matabunan, uga, manatugan sa mga bugat na butang. Parehas ka na sa mga inahan o isuon, mga bugo. Wa ko nahinumduman sa imong gipanulti. Wa man gani ko makailan nimo. Mato sa doktor ka kung gikasulti, may amnesia ka. Pero may mong mabalik dayon ang imong maayong panguna-una. Nakalitan ka na sa panghitabo. Kinsa ka man? Ako si Papa nimo. Doon na pa kay Papa. Doon na, tungod kay Bright ning imong amahan. Daling nakadagan sa hawan nga lugar. Pero si Mama nimo ang imong nga igsuon, wa na. Ngano dili pindahin akong oo. Doon na ka na isamad. Pero matod sa doktor, mahimo ko doon nga anilang tambali sa bahay ka ng imong samad. Mauning ang akong kwarto. Sa pagkakaroon, Ngano man? mangita pa kong bahay kabalinan. Gusto ta ko mabalik sa itong bahay tungod kay doon na kikuhaon. Pero may nakapindot na ako. Nga init ako ditong napita. Unsa? Init? Unsa bot may pasabot? Oh, na-amnesia ka maga. Pues, dili ka pa angin pasabton. Kung sa imong kinahanglanon inibaya, pagsulti lang. Nagkasabot ka? Sas kanugon! Ngano, Carol? Wakid na to mabantayan si Wina Kap. Dako na kay posibilidad nga kadto sinunas ko barido naniid lang. Husto ka, Carol. Pinaagi di ay unta ni Wina. Sa yun ra untang madakpan katong tawhana. Karon mo samot na gyud kalawom ang posibilidad Kap nga madakpan pa kadtong tawhana. Dili ko dali mo surrender, Carol. Buhaton ko kutob sa kumay mo. Nga masilutan ang makasasa. Ipanumpa ko ka na. Sorry guys, ako nasulti Kap ha. Okay lang, Carol. Mubalik pa ka sila din Kap? Dili ta makasiguro. Pero ang yuta nga gitarokan sa ilang bay, ilaman, dako nga ko pagduda. Nga mubalik yun sila diha. Imo na din silang gitug-anan may tungod sa amahan ni Wina Kap. Kasaligan usab sila, Carol. Hinungdan nga ako silang gitug-anan, unsay atong kalibutan nga makatabang sab si Panyong ug Jay aron mao gyud sa kamot sa balaod sinulas ko barido. Nganong ingon atong akong nakita? Nganong gawas nila ni Wena og Jay? Ako sa nakita ang akong kaugalingon. Bisag unsaon kog hupad ang akong nakita. Pero usalagit ang mugawas. Nga ako mo'y makatabang ni Jay gikan sa pagpaantos ni Wena ug sa ilang mga kaubanan. Nganong ako man? Okay ka na? Bibiyaw na ako ni mo kadiyot aron mahuna-huna mo pag-ahayo ang imo nakita. Unya, imo ning isulti nako. Para nimo. Puti nga rosas. Para imo kinaan, puti nga rosas. Sama sa kaputi sa kong tinguha lang nimo. Nga na pang naghago ka pa mangyud. Dili paghago ang pagtagbutang nga makalipay nimoan. Ingon ka ni anak kamahala alang nako. Maluoy ka. Atake kong laing hikayon. Lain o katapusang hikayon. Nasaksihan mo ang nahitabo ka kanina. Wa ka mahadlok. Kung hadlok pa ko, nanawag na kong magkatabang aron maulian ka. Pero wa ko manawag kay gusto ko.
nga ako mo imuunong nimo. Temporaryo ra ang amnesia ni Wena. Sa ako nagikaingon, dili na babag sa atong relasyon ang iyang bahad. Abi nimo, human sa ato pa nagsulti diin, may bati ko katalaw. Wa ako pakatulka sa akong konsensya. Binuhat nga may natimban sa akong pagbati. Akong gipahilak. Naglagot ko sa akong kagalingon ni ato higayon na. Gisabot ta ka, Jay. Pero wa ko makasabot sa akong kagalingon. Ipanampak ko. Dili ko na ibaylo ang akong kugmam ni bisan kinsa ug unsa pay mga babag nga mahitabo. Padilipdan ko na ang atong relasyon. Gusto kang tuganan ta ka sa kung nakita ka kanina. Mahimo? Sige na, tukanin ko. Pero, kadot lang, imong gidawat kini puting rosas. Ako na kinigikunitan, di ba? Salamat. Oh, sige na. Tukanay na ko unsa imong nakita. Nganong imo mang nakita si Wina? O nganong napil man ko? Kauban sa ilang mga tao ug sa iyang amahan. Nahimo kang pinilangko ni Wena. Sa? Wa na mawa ang iyang tinguha pag-angkon ako? Wa, Jay. An, dili ba ko nimo maluwas sa kamangtas ni Wina? Ha? An? Tubag ako. Nahadlo ka? Wa, kay kung dawaton magbalik ang akong gugma, buhaton kong taming ang atong relasyon, aron mabuntog ko ang mga plano ni Wina. Kaluyan ako, An. Sa dihang nakikbuwag ka na ako, mihilak ko. Mihilak ko tungod kay dili lang katambayayong sa akong kausa ang mawa, kundi hangtod na ang makahatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kipasulan kong dako ang mao kong gibuhat, An. Nahibaw ko. Nahibaw ko nga wa magagikan sa imong kasing-kasing ang mga po nga milukwa sa imong baba ni atong ikayon na, Jay. Gidaog ka lang sa imong pagkaanak o pagkaigsuon. Ipanumpa ko dili na katumahitabo pa. Panalipdan ko ng atong gugma. Kung dawaton ko ikaw og balik, andam sa kong manalipod sa atong relasyon. Nangayo kong timailan kung tao bakit ko. Kung normal ba ko nga mahimong mahigugma. Gihatag na kong akong gipangayo. Busa, dili ko ni usikan, Jay. Sa ato pa, gidawatan niyo pagbalik ang akong gugma. Gidawat kong imong gihatag nga puting roses. Wa ba, Jay? Salamat. Salamat, An. Dili ko na usab usikan kining ikaduhang higayon nga akong gipangayo nimo. Panalipdan tang atong duha ka gugma. Uan, ato ka na buhaton. Pagtinabangay kita sa pagpanalipod sa itong relasyon. Nga way makalumpag na ini, way makaguba. Salamat. Salamat na gilipay mo ako, An. Oh. Nga no? Ambot lang. Kanit ko na buhian ang baso. Hipusa ka ng mga bildong na buwag. Imo kong kisugo? Okay sa may pahipuso na? Ako? Kaya nga naman di ay. Wa ka ba di ay sulugon din eh? Wa! Nang laya sa man sa linog. Ako rin nagpuyo ni Baya. O karon nga niya ka na, duha na ta. Busa, kinahanglang muliho ka. Maglungag ka. Magluto og sudan. Di man ko kamao. Unsa? Kailan talagang di ko kibaw? Oh, Di ko kibaw mulungag. Di ko kibaw mulutang sudan. Sige, hipusan ko ni mga bildo. Gusto tuod. Daghan mi mga sulugoon. Busa ang amo mga anak. Huway hibang kaagan. Kay wa tudluis kong asawa. Nagsalig sa mong sapi. May nakapunit ka sa atas si Case nga puno sa kwarta. Ingon man, karton nga napuno sa mga butang. Mangita na ko mga tao. Aron masusi ko nga mumbayang nga nahugno. Kinahanglan makuha ko balik akong kwarta. Ingon man ang mga butang. Aron mo balik ko sa pagnegosyo. Anak yung kakuning tao nga ako karong ikauban. Pero mao ka na iyang pagpailan ako. Nga ako ko na siyang papa. O sa din tabo ang linong. Uwa siya sa among bahay. Naglagot ko na siya. Tungod kay wa kuno kami mga utog. Nga unta kon maglinog. Magawas man dayon sa hawad niya dapit. Wala di kuno kay mama. Ug wala sab kay mga igsuon. Kay nauban kini sa pagkahugno sa among bahay. Ug unsa kining amnesia? Matod pa niya mao ni akong sakit. Ingon sa napailakan akong papa. Temporary na ko na ang pagkalimot ko sa akong kagahapon.
Katong kingalag Anastasia. Katong Carol. Hain na sila. Og labi na siya katong kingalan og Jay. Gwapo siya. Og ganahan ko magsudong niya. Ako pa ka silang makita. Anastasia, unsa ne? Mayong hapon ni mo nang. Ma, ayuha lang ko sa pagtagad si Jay. Uy, unsa gutay na kayos ka po nun? Ug nganong may uban man kuno siya nimo ha? Di ba nga, buwag naman mo duha? Mapasaylo ako. Pero nag-uli naming duha. Unsa? Nang, ayaw lang kasuko. Tinoda na yung akong gibati. Kang An. Unyang imong inahan. Dili mag-iingnan ta naman ka nga panhia ang imong inahan aron mangayo siyang pasaylo ni Anastasia. Ma, ayaw na lang gud pugsa si Jay aron mga pasaylong iyang inahan nga rin ako. Dili ko musugot nga dunay mo daw og kanimo Anastasia. Ha, maayo no? Gatiman ta kag maayo, gipangga ta ka, gipaido ka. Unya tamayon lang og laing tao. Nang, ako lang mga igpasaylo sige buhat sa akong inahan. Dili. Mo'y akong gusto ngang imog yung inahan mo'y mga yung pasaylo sa akong anak. Ma, Ayaw kong pog nga sa gusto kong mahitabo. tao lang sinang Rosing, ma. Moabot lagi hapon ang hikayon nga moduol siya. Aron basulan ang iyang pagtamay nako. Ipanumpa ko ng milay. Nga sa dili pa may maminyo si An, makita ra ni mama ang iyang kasaypanan. Muila ra siya sa kabuutan ni An. Oh, nga nugod taong naghiskot ka na magkaminyoon. Tungod kay mo na isang kuan sa mga relasyon ni An. Nagasiguro na ko sa kong kagalingon. Nga siya ra ang bugtong binuhat nga gipitik sa kong kasing-kasing. Buhaton ko ang tanan. Nga kung doon naman ko'y pamilya, kaming duha si An ang maglangkob sa maong pamilya. Rol. Karol, huwag kayo magsagit ni Nimbaya, Rol. Yan ang nakapangutan na kaman anak, ha, Fanny? Dagan ko nangamatay ni Nimbaya, God. Kalit ang ilang kamatayon, wa makapangandam. Wa nila kapangandami. Basta, magbalik-balik yun sila. Carol? Hala, Fanny! Sawin na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!